Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka na itong tanan mga ka-DJ. Karon din atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Ako sa basahon ng naipila nga nag-comment dili si James Abuelo. Idol, asa naman ang sumpay sa Perla sa Bukid o Panugon. Ako nang na-upload ang sumpay James Abuelo, salamat sa pagpaminaw o kang Mirialyn Corbera. Good evening DJ, asa naman ang sumpay sa Perla sa Bukid? I'm listening in Saudi. Thank you kayo sa pagpaminaw Mirialyn Corbera. Ako nang na-upload ang sumpay sa Perla sa Bukid Thank you kayo sa pagpaminaw. O karon niya ang sumpay ning sugilanon sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Part 15. Sandik siya sa akong abaka. Uy, murag nabasa ang akong abaka. DJ Lax Rebex. Oh, yes. Piolo, nihila ka. Kailan to nung tingali ko? Inudan nga nagduha ang ako mga mata. Nagila ka. Ayaw palabi. Kadiyata, pahiran ako ang imong luha. Lisa. Oh. Lisa. Piolo. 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 Lisa, I'm sorry. Ayaw pa ngayong sorry. Ikaw. Shh. Ayaw na pagsulti. Risa. Ang aman ko ang imong kasing-kasing. Risa. Piolo. Piolo? Oh, nga no? Restroom una ko, ha? Oh, sige. Restroom set ko. Sige, diya ka. Mag-abot na sa lobby, ha? Okay. Marang nawasan ko. Nagikauman ako si Risa. Manamin una ko. Nahurot kita kong lipstick. Sorry, Sarah. Pero gipati ko ang tumang kalipay. Nga akong gikauban si Piolo. Di mo naman siya gisalikway. So, ni ako. Nga andam mo sao niya. Mahal ko si Piolo. Pangay. Di ba sa puta akong gibati? Nagikaupan ko si Risa. Mauna ba kani? Ingon sa... Nagkasilang tanay nga mong kasing-kasing. Pisan o uwan ako malitok sa akong dila nga I love you. Kalayan sa akong kibati. Ayay, tulon. Wapang ulis kay Piolo. Disam kataon tong ataon. Ay, dito kung tapob daro sa istambayan nilang Risa. Wasan sa Risa dito. Orbida. Ang sakay isang putan tapos pa nakita ng Piolo Sara, no? Tawagan ako, Asan ang kanin sila, Subscriber you're calling is Ay, busy man. Di man makontak ko. Yung tingnan ito siya Sara, da. Ida, ayaw lang pagarpar nga di na siya. Nya, to Orbida, di kuyog git siguro to. Wa mang tubag. Salamat, ha? Nambara ko magpasalamat mo. Muuna na kong kanahog ni mo. Kaliyat lang. Gikunita ni mo ang akong naong. Risa. Piolo. Thank you.
Risa, naaraman kang nagpangkan ako. DJ Lax Remix. Hello, Risa? Hello? Hello, Risa? O, ira kay Hello. kabuloy. Naara ko. Almeida, lo. Lakad ka? Kanang may gipalit ko. Uy, pipulo mo sa mga butsing sakyan. Nagkaabot mi sa mall. Iya kong gipasakay. Yek ko. Sige, Baloy ha. Arisa ko. Sige, sige. Bye, Baloy. Bye. Bye, ano? Nagkuyog sila. Sa resulta siyang pagkitang Sara. Kadawat ko ganti ba? Wow! Unsa man? First prize! First runner-up! Ganti. Unsa ka tiya? Tamparus. Yaks. Kawik sa din mo. Nagpataparos lang ka? Ganahan man siya. Come on. Di ka taparos ah? Dito David sa, so sa coffee shop. Oh, MJ! Shocking, udana. Purbida. Bayot yun ang iyang pag-ilani mo. Unsa? Tinuod na kay. Imagine ha? Sensayo lang ang taparos. Huwag yun siya managana. Ipasagdan ko lang ba? O niya, tapos, anong nangyari, pare? Human, og tamparus, biyaan ko niya. Very good. Sa inong nan? Baka akong lagi ko ko. Nga ako, dili mo angkon nga may relasyon kami ni Risa. Kanahan mo siya, pero gaba na niya. Ako bitaw lakip ko. Di nga magkuha mo yung relasyon rin sa di. Sos, di ba yung nuumutong kadaan? Di tayo kapugos, o dili siya mo to. Onya. Siya man, waka magul ka nawa si Sara ni mo. Dawat ko na lang kamotoran ba? Bina ko, dangop sa ka sa ilim no makahubog. Armog tangan kag balansi, blackout ang burga. Brad, di ang tingali ba? Resulta na ko nga sa'yo bang kung gibuhat nga dangob na tagino nga, bino-bino dayon, inom-bino. Kada. Dili mo di makasulba ng bino. Correct! Kasamot sa problema. Kada! Sarah, wa ka pa natog. Sarah, nakigsulti ko nimo iha. Wa pa ko magtuka. Wa ko no kay kaon. Matod pang Lucy. Mukaon ako ganahan ko. Gunsa pang orasa, ha? Hapit na mag-alas 11 sa gabi eh. Mommy, pasagdi lang ko. Tuod di ay. Mamakasyon ta. Asa? Korea. Ikaw lang, Mi. Oh. Di lang ko. Ganang dili ka man. Mamakasyon kita, iha. Dili ka magsigi og huna-huna sa imong problema. Ikaw lang lagi, Mi. Oh. Ayaw lang ko. Pabilin ra ko. Sarah. Dili ko makatug. Wala kong nahuna-hunang among panag-upan ni Piolo sa sinihan. Sa among panaghawak. Ako gina-feel ang iyang kipati nga. Nga medyo kutas. Kutas ang iyang kininhawa. Mugawas ko. Hapit ang alas 2 sa kadlaw na. Muadto ko sa rooftop. Bawang suka. Ug ang kinidlap na lang sa suka sa mga poste ang nidanak. Uy. Si Piolo ka na. Nagkalimot. Nag-umbaw sa ubos. Ikaw makatuog. Tingnan sa nakikuha ko sa ng lawas. May pikulit sa kong baga. Piolo? Risa, wa ba ka na to? Wa. Ikaw? Wasat. Kaunahon na ako niya mo. Piolo? Risa. Piolo? Risa. Piolo? Piolo, I love you.
Risa. DJ Lax Remix. Gusto na. Igot na. Risa, Muadto na ko sa akong kwarto. kadiyot lang. Masana ka? Oo. Ato na ko sa akong kwarto. Ayaw na. Piolo. Piolo, ang akong lio, kilo. Piolo. Uy. Sus, magkapadung sa padukan. Risa. Ikot na. Gusto na. Masaya ko sa akong kwarto. Anto na ka? Oo. Ato na ko. Diha ka na. Hinay siya milakaw. Nagpanglingin siya na ako. Risa. Kalayan sa kong kibati. Piolo mo na kong kipayaw. Giyagkos ko niya. Iya kong gihagan. Gusto ko mabati kanunay ang kainit sa iyang kakusta ko. Ang kainit sa iyang mga ngabil nga ni dapat sa kong ngabil. Oh, Piolo. Sa katugnaw sa hangin, huwag ni makadatom sa kainit sa akong lawas. Ang kalungoy sa lawas ni Risa nga akong gikakos o ang pagpakos niya kakos na ako. Gipati ko ang tumangkalipay. Miso na siya siyang kwarto. Risa. Oh, shit. Dili ko makatog. Magawas ko din sa kwarto. Ako na lang nagtikaw-tikaw aning oras. Nakatog na sila. Oh, shit. Nganong ikaw pirmi ang masuod sa kuna-una, Piolo. Ngitamparos na tika. Gibiyaan tika. Kapila na tika hingin di. Pero, nganong ikaw ang kanuning maghamok sa kuna-una. Nganong ikaw pirmi maghasol sa kong konsensya. Gihingin lang na tika. Pero, nganong gusto tikang makita. Nabuang na tingali ko. Nayabang na tingali ko. Piolo. Ay, niya na. Nagbukot ako sa hapon, pero di bagit ko makatawag. Si Piolo, nibalik pa kasi siyang kwarto. Natuhog na kasi yaron. Mabalik pa ka ako dito sa rooftop sa... Taw-taw na ko nagpaabot. Tuwag nagitingalay si Risa. Ano siya mo balik gawas. O ako niya balik diri sa rooftop. Magkita na akong hayag sa buwan o ang bituan. Pero layo siyang nahimutangan. O baka maparihas din akong kahimtang nga nagpalayo na ako si Piolo. Pero
Ako raman sa naghinungdan nga nang nagpalayo si Piolo na ako. Sarah, Mommy? nga na pang hangtod na ining oras. Wa ka pa man matug. Mom, help me. Sarah, Timagi ko. unsa-unta ka sa pagtatang? Isa kong problema, Mommy. Iha, sa tanang hikayon, ako ang mo. Dili ko gusto mo makuon ka. Unsa ba imong problema? Kinsay naghatag ka nimong problema? Si Piolo, Mom. Sarah, oh come on, Iha. Nga na ba na problema ka man ni Piolo? Mom. How many times nagisultihan ta ka? Nga kita nga mga beauty queen, dili ang ngayan nga problema sa mga lalaki. Pasag diyang mga lalaki ang maproblema ka nato. Dili ba? Mommy. Let him go. Forget him. Kalimti siya. Ay, dagang lalaki nga. Mayabag pa kanimo, Iha. Daghan sila. Yes, Mommy. But I need Piolo. Stupid! Mommy. You're crazy, Sarah. Mom. Kalimti siya. Oh, come on, Iha. Ayoko pa kita na mayabang kag usalang kalalaki. Mommy. Ayaw, please. Mommy. Siya. Si Piolo. Siya ba yung kong gikinahanglan? Up. Mommy. Ayaw ko pa kita nga mag-iningon ka ni Ana, Sarah. Ayaw gyud. Mom. First time? Na nakita na ako. Nagisagpa ni mag-Emilda, Sarah. Da! Si Piolo ang problema ni Day Sarah. Ay pagkadili masabot ang kinaiya ni Day Sarah, do? Nakinahanglan si ni Piolo, pero sayon-sayon nung laghingilin. Hala no, pait. Lucy, Hala ka, nakita ko ni Madam. padol dire. Madam! Ay, Madam? Pagkuha og tubig, kaya akong paimnon si Sarah. Day Sarah, naunsa ka man? Nga naghila ka man? Ayun na pangutan na. Leche. Leche ko? Sorry na ko, ha? Sige, magkuha na kong tubig. Pagdali. Okay. Sarah, Piolo is nothing. Wa siya hinungdan nga pagkalalaki. Kalimti siya. Nakadungog ka. Kalimti siya. Mommy. Oh. Sarah, naunsa ka. Nga nung gunit ka sa imong Sige, tag akong Mom. Unsa? Hapit na mo oras ka nagbukot ko sa hapon, pero di hapon ko makatuog. Sa kong buhaton, nakatuog na pagkatingali si Piolo aning orasa. May nanuktok. Kinsay nanuktok aning orasa. Gikulbaan ko. Kinsa maning nanuktok. Ablihan ka, anak ko. Padayon gid nga nanuktok. Ablihan ko lang. Kinsa ka niya? Kinsay... Piolo. Magkasuot ko? Oo. Dali. Anong ni-ari di ay ka? Risa. Piolo. Dili ko katuog na. Ako sad. Dili ko makatuog. Relax.
nimo. Ako, sad. Naguna-una ni mo. Tinuod ka. Tinuod. Timpasayaw palabi. Maipot akong dila. Nga naman. Ayaw pa ka kung abil. Sorry. Piolo, ba ako nag-bra? Garter ba yan niya akong duster? Kutob na sa dukan ako. Imong giusos ang garter. Hala, Piolo, hinaya. Lagi. Inaya. Nikurog ang akong tuhod. Nikurog. Uy, kiasa ko ni mo. Biyain ako, Mami. Biyain ako. I'm sorry, Sarah. Sorry. Napasakitan ta ka. Biyain ako. I'm crazy now. Nabuang na ko. Anak. Buang ko, Mami. Buang ko. Ngayon, napagita pa ko niya. Ngagingan lang na magani na ko siya. Buang na ko. Sarah, anak. Risa. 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 Hinaya. Risa. Inday, Sarah! Tuwa na si Mami mo. Iko na, Inday. Ano ka, Nicola? Imong gikuwat. Ang sakit akong ulo, si... Sama. Unsa man ni? Mga doktor. Ayaw na. Ayaw. Kanang unsa man ang imong gibati in tawon. Mawa na ni. Day. Anong? Mangutana ka. Nganong, naginahanglan ko ni Piolo. Bitaw, Inday, Sarah. Hindi na. Kapilan ako. Kahibaw nga. Imo siyang ginginlan. Doon na pa higayon nga nakadungog ko nga. Di na ka gusto magkakita sa iyang dagway. Tinuod ka na, Lucy. Unja nga nung. Nabuang na tingali ko. Liyabag na tingali ko. Ay, Sarah. Ginginlan ako siya. Gibiyaan ako siya. Gitamparos na ko siya. Pero ko na... Ganmawa na gani siya sa kong pananaw. Magpagita ko niya. Wala siyalan ko, day, Sarah. O sa kinig pagbatian, Lucy. Tarong pa ba ko? Nayabag na ko. Day, Sarah. Napanguhay na, Inday. Pasin ang pinikmata ni mo. Dili na ka magpangita niya. Lucy. Nangubaw lagi ka. Risa. Never in my wildest dream. Aniha. Kauban ka na ako ng higayon. Risa. Namasin ko nga unta. Namasin ka gaon sa? Nga nahulipan ko sa makadiyot ang imong kayubos kang Sarah. Risa. Base na lang natampalan ako kamay ang imong gipating kaguol sa inyong kahimtang ni Sarah. Ayaw na pag-iskot niya. May mo di ay, adi na ako mahisgutan.
Sayod mangkukwid. Unsa kada ko ang imong kahiubos nga to kang Sarah. Iya kang ipamugos nga may relasyon ta. Ug tungod ana. Napugos ka. No. Dili, Risa. Oh. Buot pang ipasabot. Nakita na ko ang imong kabuutan. Ug ang imong pagtakat na ako. Piolo. Nasuoy ko nimo. Ug sa akong kaluoy nimo. Wa ko kapugong sa akong kaugalingon. Sa tumang kasayon gitugyad ko nimo. Shhh. Piolo. Ikaw na. Ikaw na. Piolo. Saan ka mo nasa? Sika. Pintalsin ko sa kapuntahan na. Ay, bangon ko. Gawas ko exercise ko. Mahiyo si Bilbil ako. Tuko na sa kwartos, Pepiolo. Bye! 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 May tingog. Siyaro siya kumata. Bye! Bye! Huwag yun. Sirado ba ka eh? Oh, umdilak. Blihan ako. Ay, pero... Oh, uy, wait how? Asa siya? Oh, come on. Ato na ko sa isa. Pasilibaw siya asa siya? Asam kas Piolo? Maya ako yawan ko na. Wara ba ito mo? O baka ito mo ambak gikan sa rooftop paingon sa ubos? Purbida, no? Pagkatanon ko sa isa. Basin og nahibaw siya. Pero, muadto na ko sa rooftop. Nainanong pagayo si Risa. Nagkakusin ako. Hinayon ko kuwang niyang bugton. Oh. O siya makamatkon. Nga kung kuwang niyang bugton nga, nagkakus ako. Ay, ko bangon. Mugawas ako. Dari siyang kwarto. Oh. Mugawas na ka. Risa? Go ahead. I love you, Risa. Think it over. Risa? Hinoktoki una. Kung sa imong paglitok, anak. It really comes from the heart. Risa? Gawas na. Buntak na. Huwag yan. White House rooftop. Si Risa, siya gipaglaon ako. Kasi, naibaw siya asas may Piolo. Ay, doon ko sa kwartong Risa. Ang importante, si may Piolo. Bangang sa kigol, probida. Siya pasabot ay. Ang turgaron, ingon siya di ko makato sa mga pangitabo. Risa, sorry kayo. Pero, nibati ko kaloy mo. Pero dili sab siyang katuo. Na akong ipabati ka niya, ang mga pong I love you. Iya pang pahinugtok ka na ako. Kung na nga akong paglitok sa mga pong, nagikan pa sa akong kasing-kasing. Ang nigang aksyon na mong Roger Kitchen, Marvinda. Muro kang sinupert sila ron. Gawa ni mo, pugayawan ka ni mo.
Purbida, maliba, ginako di mo eh. Di mo kagikan do, ha? Di ini kagikan? Ha? Ako sa'yo, ha? Ngutana ka di mo, diin kagikan. Ako an kining Sa mo naglisod lagi kag tubag, diin kagikan. nag-jogging. Oh my goodness, nag-jogging ka? O lagi, nag-jogging ko. O di ba ka nag-jogging, ha? Sa diin? Dito sa gawas. Mau pa'y pag-abot na ko. Are you sure dong? Sure. Nga de. Ay, jogging yun ka, ha? Porbida. Gikan ka sa gawas, jogging? Lagi ka jogging ko. Porbida. Lagi ko kita ni mo. Ha? Ano kita? Porbida. Waligi ka. Manang pinta ko. Ako sa pinta ni mo nga mag-jogging ka man ka, ha? Ay, wala ko nang piti mo. Nga. Nawas ka pa rin tao, Porbida. Usap ka. Ko paning tagay. Tungod di sa Bagyong Joaquin, usap ni. Bugnaw kayong panahon, maong wa ko paning ta. Tungod sa Bagyong Kirubin, kay di kay kusog sa Porbida ni. Naunsa wa taon ka eh. Nga naman ka. Misi mo ka. Tuto ka na ako. Unya, misik ka. Ano ka? Ngayabang na ka. Bay? Ay, mao ni giningon bay pulo. Sa tanang pakak, ikaw ang tinuod. Buloy. Sorry. Pero, doon nakikilimod na ako. Kabaw ko. Usa? Ako may gilimod din. Klaro kayo nga doon nakikilimod na ako. Yabag ka man. Yabag bitaw. Klaro kayo eh. Basta mamakaka na eh. Wid. Mura ka mo yung, mura ka mo na. Balag di ka to, eh. Balag di ka to. Bino. Ay, di ka pugson do, di ka pugson nga mutugan sa imong gilimod nako. Pasagdan talaga di ka mutugan ako, pero makonsensya ka o hinig, ta problema nimo, masulti na ka na ko, ana. Hanggang wag mo tawon mo, ay baloy. Wag ko'y gilimod. Ay, so, giligi. Bantay bitaw, ha? Wag kay gilimod ko. Sure, you ka, sure. Wag lagi. Sumbo ko niyang buloy, ha? Yabag yung kada. Wag kay problema. Wag. Sure ka? Lagi, wag ko'y problema. Sige, bantay ka, ha? Sumbong ko niyang buloy ki, ha? Sumbong niya. Ay, kanino. Sige, diyan na ka kayo. Paway ko. Ay, sus. Lakaw. Kapatalubot mo, ikaw. Nipisa lang ba yung tao na. Usap ka kadlaw, nipisa. Tanaw ko ni mo, rukay ito. Paway na ito. Basig kurog ng tuhod mo. Ha? Sorry, Sarah. Nagigbahin ko sa imong kalipay kang Piolo. Pero, angay pa kong makonsensya. Dili pa man sila kasado. Kani, nagbuwag na sila. Og si Piolo. Tinud-anay pa katong iyang pagpati para na ako. Dili ka nga iya lang kong gipapati sa pong I love you tungod kay... Dili unta ko gustong masayop. Dili lang unta. Plaster ko ba kita? Pasipag magatuhog ko. Risa. Ingon sa nakangkon kadaglawak dari sa kong kasing-kasing. Dili matuki pang kalipay na ibang ipatakamtam na ako. Risa. Hanggaw mga tingali ko, no? Naisamin gamay, tanaw na ko kung naong. Hanggaw ka? Hanggaw na ko. Nga naman ko, nagkatang mo kong magawas Risa. Pagkamadudahon lang yun ako. O gingon sa, may bati ko to ni Solis. Ha? Nayabag naman tingali ko. Nagsilos ko? Ha? Nakita na ko sa piologi kan sa kwarto. Nagsilos ko. Ito. Be, ikaw baloy. O sa'yo pasabutan na baloy. Uy, lampak ang dako baloy. O di ka magduda na. Lampak. Uy, lanak na portahan. O si Risa.
Siya ka lang, Nikos. Wa man si Piolo. Ay, natog pa tingali siya. Reza? Buloy! Morning! Nangita ko kung Bay Piolo. Ha? Naibaw ka og diin si Bay Piolo? Ha? Nagpahita lagi ko niya. Wala pa ko mahibaw, Buloy. Oh, sure ka? Oo, lagi. Nga na di ay. Okay, kuan, nangita lagi ko niya. Oh, basig to ara sa iyang kwarto. Sure ka? Ay, ba si Deto, no? Sige ha, biyantaw na ka, Buloy. Samang ka? Ha? Sa'yo ba mo kayo? Saka? Magpalit ko shampoo. Di ay ba? Sige, padayon lang, day. Sige. Bye, Buloy. Okay. Pag-amping, madagma ka, ha? Come on! Nisanay ng mga bakakon. Mura man kong naglagot. Nagsilos yung ko na. Pero, masinam ko. Mauni resulta sa ligaw. Nakita na ako nga ditugikan si Bay Piolo sa iyang kwarto niya. Wa siya may baw. Possible dream, pupida. Si Bay Piolo sa dilibod. Huwag yun matawag sinod. Mga bikikon mo! Si Risa kini. Hello. Hello? Nawag ka. Nangita si Buloy ni mo. Si Buloy? Nangita siya ni mo. Nagkita naman, mi. Ano sa lang? Pagkawas na ako. Hindi kasi mong kwarto. Samtang naglakaw ko, ipakawayawan ang pamangani ko niya. Kuratan man ko. Unya nga nung nangutan naman siya na ako kung naibawa ba kong asa ka. Basig na limungawa lang to siya. Asa magkakaroon? Nagpalit kong shampoo. Unya nagpalit lang sa kupan. Ingon man kape. Giapilan ta ka. Mao ba? Mag-init pa kong tubig. Gawasan niya, mamainit ta. Okay. Sige. Bye. Bye. Kabutan mo, Risa. Cool down sa kukutas na da. Providay pinungot kong mayo. Gusto ni jogging ako. Yan ako sa bahay. Belihan ko pagtahan. Gutom na da. Oy. Sila ka na sa Risa, si Piolo. Nawa, biyag ko't Pasko. Naas ka na sa boarding house. Nangion sila. Morning! Oy. Buloy, morning. Morning, yod, ha? Dali, mamainit ta. Buloy, dali. Din kagikan. Jogging ko, bay, Piolo, jogging. Gipaningot ka. Ako mo rin saktong jogging, bay, paningtog, yun. Di pinasibo ba, jogging ka din, huwag kayo singot, no? Aha. Ando tayo tanawon, God. Mura mo mga kwaknit, nga nagtupad yung pangubitay. Mainit mo? Mura mo bago magtiayon? Buloy. Nagdako na mo? Buloy. Pagminyo mo! Buloy. Kung magkasinabot mo, pagminyo mo! Unya, ikaw mo ay best man ba? Oh, really? Gitiawan ka lang, Buloy. Mao ba? Ngayon po mo? Tinood ka, bay Puloy? Ngayon lagi mo. Pero kung ba tinood, sinagi ko ni mo, Piolo. Masina ka na ko, naman? Muram kag DWHP, haros wag yun mo. Pida, Gikas Beauty Queen, paingon sa first runner-up. Katutod na rin ako, papilatong si runner-up. Yung kamilin para na ako. Bay. Namaam lang ni taon na akong kagalingon, amaam lang ni nako taon, nga kiniturisa, anhagi ni may punta ni mo. Kaya magtupan mo, bay Piolo, bitaw. Mas gwapo pa man yun kang hinampaka ka. O kita'y magtupad. Pero magtupad mo, parisol kayo mo. Kay bao lagi ka, Buloy. Ay! Saktang puso ko na eh. Twe. Sorry, ha? Pag sure bay, klaro kong tani. Kamu na yun? Kami na, bay Buloy.
Bangag sa ilo! Day ka, oy. Bitter lagi kay ka. Supak ka, buloy. Okay, sagot tayo mo supakin sa taon ko. Pero, it's hurt. Ha? Nga naman, nga nasakitan man. Gisakitan ka, bay, Puli? Oh, bay, gisakitan ko. Tungkol kay, naglaom ko. Nga si Risa, arin ako may punta. Wala tayong pasa, ha? Nanguyab day ka na ko, buloy. Katawan day. Di nangutana ko. Siyaro ka dyan ka kasabot sa akong mga lihok? Hala. Wali ka kasabot? Ha? Sa akong lihok? Huwag yun ka manguyab na ako. Nahuyab ko, oy. Nangunay palutiyon nga nagkadayon. Action speaks more than words. Unsay ngan? Mao to. Hala, bugo ko. Kaya wag ko kasabot, buloy. Nuko, ha? Bitaw, kung nagsulti pa lang ka, anak ko ma-fall ni mo. Atik na sad. Kayo mo kakasabot, mo ka na lang ka ni Bay Piolo, ha? Di ka ma-fall. Buloy. Fallan kong taon, tanaw daw ni mo porbida. Mahal ako si Piolo. Risa. Lucy, Ay! Mami Milda! asa si Sarah? Nasa iyang kwarto ha! Walay gawas-gawas! Unsa? Murag! Nagludya! Ha? Nagluya! Murag lunay gibate! Unsa? Murag pirming! Naggunit sa iyang ulo! Oh my God! Sarah, iha. Sarah, Mami, kano bang niya ka man lang permis sa mong kwarto, ha? mapaway lang ko, mi. O sa bagipati ni mo? Okay, Rami. Permi man ko nang magsakit ang imong o. Mawa naman sad, mi. Ngano ka ba? Cheer up. Marabang, nawagtangan ka na magkadasik? Okay ra ko, mi. Ayaw ka palakan ako. Sarah, I love you, Mommy. Sarah. Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.